Nino sa kagahapon. Mutalim-aw usahay ang imong animo sa huna-huna kong para ng disyerto nga naghanduraw sa unang panahon ug nagduwa sa langit uban ang mga bituon. Didto nakita ko ang imong hulagway nga nagmisi uban sa dakong kalipay para akong naglutaw ug naalimungawan nga nabuhi ang atong handumanan. Mipahiyon, mibahakhak, ug mitalikod, daw nakigdula man sa gagmayng mga balon. Kay imo nang gibalikan ang kagahapon nga unta mikupas na sa dagan sa panahon. Karon naigmata ang pulong maalamanon ug akong isulat sa pinulungan nga balaknon aron nila masud-on ang hitabong dalagsahon nga silang tanan mga anino ra sa atong kagahapon.